niya atong gi-videohan ang mga pagkaon kantin. Day, oh my god, guys, kanang graduate kami dili ka tuo nga naka-grad. Oh, ano na siya tayo na. Dili ka tuo nga naka-graduate. Actually, atik-atik naman ni. Atik-atik naman ni. Hi. Congrats! Graduate na gyud ta. Baka ninyo uy. Actually, kanang graduate naman. Joke naman jud ni. Paano? Ala! Abinaw si Juliet day makadakag ka. Sure, gapangin. Yeah, day. So actually guys, kayo ako ano man dito ka nang atik-atik naman dito naging practicing lang. Ka naging rehearsal na ikaw man balik. Kamo man siya kanang blocking anong blocking kas. Guys, kaon sa imong mga sunding ani graduate na jud ka. Wala. Tugay kaysa ko man kayo dahil awa ko na grade 10 na pa dito. So init kay ganiha mga dime sa mga subscriber ni Lauren, init kay ganina. So tarawa ko na yung mga makeup, nasipag na siya. Yeah, look at our makeup. So tara, si Julieta. So tolerance sisters. Ang day ka na, padayon mo pag-vlog-vlog, day. Okay, mo na yung makadato sa kasal. Okay, padayon na yung vlog-vlog. Ay, may kalipira ako, dato lang ka. Actually, jud yan. Okay, number 1 basher, jud minimo yan. Hindi mo may kalimplan. Ha? Gusto mo nung uyo. Sa'yo mo makasulti ka, Loren. Wapa ka siya. Plastic tayo, plastic. Gapa kay Loren, bisag nagkuha na yung make-up na nawat. Uy! Ano ko ba ito? Shout out. Bandog ka kaya. Shout out eh, gusto ng vloggers. Ako ang charot. Anyway, ako pinagahan nga kasi mong ganahan nga YouTuber. Benjo. Shout out! Hi Benjo! Hi Benjo! Shout out Benjo! Subscribe to Lauren's channel. Ellie Car! So, nandito ang crush ni Lauren. Ellie Car. Ellie Car! Malay! Tada! Hi daw, ano siya? Ay, hi daw! Ano siya? Lor! Bakira! Galing ka lang! Ha? Ha? Ansa? Gawas na yung dimple eh. Eh, tabo ni Lord. So guys, this is it! Comment daw eh! Nice resort. What? Starting out on a journey, let's go! Never dreaming what we had to go through. Now here we are, I'm suddenly standing at the beginning with you. Nothing's gonna tear us apart, and life is around me. Sorry. Because, mangali naman. Guys, we made it! Hello, dyan! Hello, yun na naman. Uy, wala, nabungkag na lagi natin linya dito, Jay. Masas hard, uy! Sige, Day. Nabungkag na, Day. Hi, Day! Happy na yun naman namin siya ni Graduate na, Day! Ayun, inuot yan siya. Kumpuhok. So, may pa-flower si Mama, Day. Oh, guys, so. Yes, my mother is there and actually pa-flowers na ako there.
Day, dool ka na sa nunang, day, nakapil ka. Si Julieta, day, dool ka na. Where are they? Where are they? Hana! Asa ka? Hana! Sige, dali. Ano na dito?